Gipas ano. Snack tagagi. Gutom tagikan pangangula. So good morning no. Karon ubanon mo na ako moadto mis kanang bukid no. Kauban akong ano, papa. Mugamig kahoy. Bisig makaingon ngo padung ko matogo. Dili ko padung matoga, nakapajama og jacket ra ko kay dipinsar sa lamok ba. So narami kanang kwaon kahoy dito. Pakita ra nako ninyo kung asa dapit. Dool ra kayang sapa dire amo makita na niyo yung sapa So manhara ta sunod. Medyo layo po mo ang kuhaan sa kahoy. Oo. Nata sa ako ano, sapa. Kini siya gulay ni siya mo ning gitawag na mo pijay. O labang sa sapa kay di ko sure niya nagbalik na mo no kung maka video pa ba ko kay lisod kay agian dito sapa murag slide kayo aghan kay bato murag dako na kay nagbago na yo karon kalsada nang agianan no yuta pa man sa una mo gyapon ni mo agianan sa una diri ko magsigi agi mangahoy moadtos karang magkupras gineo biyabas kuhaanan na mo sa una karon murag taas na kayo malang din mo uwan karon no kay basa gid ani kay dag-om kayo. So anton lang ta magkita ta ibabaw na pag abot na namo kay murag hanga kayo kay pasaka kay ni ato pa kayo ibabaw pa kayo. Nani bidiri sa taas o tumigikan sa ubos pasaka kayo ito maabot gamay na lang. So diri lang miniagi nampo igianan dito sa ubos pero lang maagi kay purag dara sa ibabaw ang kuan kahoy mo kuan pindot kis mata okay kuan grid sa tanan nga tumbam ni ubad saging ana so nilakatan pa day sugar lakatan sumana tagianan sugok ta sugok o bay bitin ana morning ako kahoy mo kuan dalon dito tugas daghan magay mga kuan migas daghan kay migas si papa lang kanang sana pili sa kahoy kay siya man nakabalo kun unsa mo una kuhaon iya pang pilion kay ang kini mga dagko kuno ipawahin namo mo nga iyahan lang gipang kuha ang mga una namo dalon karon. Mo ni ako dalon ni kahoy gamay-gamay ra pero bugat-bugat sa ni siya gamay para dili kay sakit sa ako abaga magkuha lang mi og kanang hapin kanang una sa saging ba nguha ra mi una sa saging dito sa babaw manhin nami sa taas kay mugkuha nami para sa hapin na mo sa pagpasaan na mo dito sa kahoy unas ra mo kuhaon unas sumoni nga mga kanang iriyahan no tabang kog kupras to tungod to ubos. Pino unas mo ni ihapin na to sa kahoy pwede na ko butangan yung ulo kung utohon pwede sa dani abaga depende ra kung asay plaster nga kanang kuno nimo ba
Plasta ni mo pasan. Mo niya tambayanan ako papa. Ba siya mag higda-higda sa magtanom siya diha. Ara siya mag-standby. So ito na may amo na ni Dalo no. Padulong na may uli. So di siguro kung maka-video kayo kay murag lisod magayo. Lisod pa kay gianan. Unya na lang siguro kung makapahuway ko dito ubos. Sinani mo kinabuhi oh. Sa kahoy. So yung nga kinabuhi ng probinsya. Ako papa dito sa unahan. Bugat-bugat pod. Gigi. Dira ako dapit na ka video kay patag-patag na. Bisa nagkalisod gyapon ba video gyapon. So ako ra magipakita ninyo unya na pod. Unya na pod kay lisod magayo. Lisod kay pas ano. Gatan. So lisod na gamay gianan dire no. So tara ko papa. Gaon na. Mabali ako liog. Wow. Naguna na ako papa. Abot na may slide kayo. So, relax sa tanaw kay. Oh. Singot kayo. Layo sa damo ang paglakaw. Sig bughaon garo naman itong taon. So kinahuman naman mo og gutob oh. Si papa na pud magkuha na iyang sana pikason. Si snack dire ma hot cake. Glutos mama hot cake oh. Mi snack ta kay kuan man. Sana oras. Ting snack na ma. Mi snack sa ko kay gutom na ko. Snack sa ta. Ang ato snack karon kini oh, giluto ni mama. Hot cake og sino sa pangalan ni usama? Puto. Kini oh. Puto cheese. Muna to snack kon karon. Mga ta iskindi oh. Doh hot cake og puto iskindi dayon. So kaon na ta. Hukab kung isa. Pinobre lang ko. May sukar daw. Ano sukar na ba? Kini, ako gisna karang beligya ni mama. Ya. Ngayon tag snack na. Dengan kay snack ko, di naman ni snack kaon naman tingali ni. Niudto naman tingali ni. Kuha kay kaon nga tao. Tangan na ko sukar ba. Ngay hindi. Ube. Snack ta kaya gutom mo tagikan pangahoy ba. Ta, tao na. Siguro dugay ba ko gutomon ani ba? Klaro ko pa. Pagtana lang mumukaon ko ha kay. Diyan ka pumukaon kay wala mo ano. Kinay puto oh. Namin ka pa kaya? Inimura ni mama tanan. Namin kini nga kano iskindi ubi ba?
Dili ra kayo panglasang haptik. Kalma lang muna yata, tanaw lang mo yung snack pa. Dali ara huro to. Sus. May magkimkaon. Okay, mana man ko putol og kahoy. Mana sa ko snack ko, purot na. So, diri lang tama natang video na.